ka sunog ang nahitabo kagahapong adlaw, Abril 19 sa syudad sa Sugbo. Una mao sa sitio Tabuk, Barangay Pitos, ikaduha mao sa sitio Mangga, Barangay Mambaling, ug ikatulo sa Barangay Kalunasan. Labing dako niini ang sa Mambaling nga miug daw og di mo menos 80 ka mga panimalay, diin moabot sa 3.6 milyones pesos ang natalang danyos. Na-report sa kabomberohan ang maong sunog 1:48 sa hapon ug nadeklarang fire out pagka alas 3:05. Unexpected jud kayo kay buntag sayo manggod gikan pag pit-os bang sunog. Pag hapon na narimitan sa station, wala jud mi expect amua sunod di ay. Pag human nga kabaw mi nga nay sunog, matik paspas dayon mi, dagan dayon mi. Pag abot dayon di pa mi ni declare fire no progress dako na jud kayo. Tali na kaming naabot, human abot po din ang uban namong backup. With is ang south sector. Di madag tabang gahapon, di perti ng dako ah. Dugay pa siya kayo nakatawag ang uban na presidente na to sa sitio Mangga. Matod sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection kon BFP, sa panimalay sa 59 anyos nga si Anisita Sapini, nagsugod ang sunog sa Barangay Mambaling. Ang hinungdan dyan, sa ako lang pagkuhan, ma'am. Ang hinungdan dyan sa cellphone, dyan ang kurinti, aka ng silingpan. Oh, nya dayon, ang napasangin lang ang akong anak. Okay, sa mga tao lang ba, di na sa ko kablihim sa mga tao nga, mau'y mapasangin na akong anak. Kay nakasurya man siya o kanang di sad mao ba. Naman to nagdaob ito sa unahan, nga siya napasangin namin sa gwa sila bot, kan sa mga kinuha sa basura ba. Oh, nagdaob sila dito, pero di way labot akong anak. Karon giing naman siya sa nga silingan, ala Jason, kanang kung ano ba, kanang ikaw ba nagkuhan dito, nagdaob ito, di man ako good. So bantay, ikaw ba ito nagdaob ito, kung mas kanang sunog, ay pag-ari ba sunog, pero dako ang agianan. Dili lang sila magpasakit sa istorya kay. Kung pas akong anak, interview na ako, dili man good, tinuod ko nga siya, nagsunog good. Ningo man nga, ikuan na lang na mong anak kay, kuan, kanang bantay kadagan namay dagang nagdag armas ko dagan kuan kay ilajo ko nung patyon si Jason ilang tabangan ba niya. Ang anak ni Anisita nga si Jason maoy giingong hinungdan sa pagsugod ni ini ug kasamtangan kining gikustodiya sa Mambaling Police Station samtang padayon ang investigasyon sa BFP mahitungod sa mga alegasyon batok kaniya. Dili gyud ako. Mo jud na sunugon ang inyo ha. Dili na ako mabuhat og sa buang ko. Di mo na masunog ang buwang, sa mo ba ako, tarong ko. Nasinte dyan ko niya, wadyo ko sa... Kutob na lang sa pagpanguykoy ang mga residente sa sitio Mangga, Barangay Mambaling sa Dakbayan sa Sugbo sa ilang mga kabtangan nga pwede pa nilang mapuslan human sa dakong sunog kagahapong adlaw. O gani ato masayran nga ang maong panghitabo ang ika-42 nga fire incident sa Sugbo sa buwan sa Abril. Sunog ko no diri sa Mangga. Nya mo to indagan ko nya ulyab na mo among balay way napunit kay wala may nabilin to mami sayusin na ninda tanan. Wa gyud may nasalba. Wala gyud bisag usa kay akong bana naratol man ma'am. Sabi masulti nimo ma'am. Mangayo unta mi ginabang sa kuan sa gobyerno nga matabangan may mabalik barog ang balay. Nga wala mi balay. Atong naabtan ang kagubot sa mga nasunugan subay sa pagbisita sa maong lugar sa mga trabahante sa Department of Social Welfare and Services kon DSWS o Division for the Welfare of the Urban Poor kon DWUP. Daghan ang mireklamo kung anong wala malakip ang ilang mga pangan sa lista sa mga makadawat ug ayuda. Katawag akong didipinsaan. Imong katawag akong didipinsaan. Naon sabi ako? Didipinsaan. Ay, ayaw lang. Sa personal lang kumukuhan. So, if bawian to silang papel, naadyo to sila reason. First nga reason nato is tingali lang, niadto sila sa area, ni-claim nga diha sila nagpatukod, ilaha na nga balay, unya na ito dili. Kay si barangay na may record ana sa socio-eco pod sa DWUP. So nadyo record ana kisay tagiya ana nga panimalay, kisay tagiya ana nga mayuta, kisay mga sharer ana nila. So na possibility if kuan kay kag papel, it's either nangilad ka namo or dili ka eligible sa assistance nga dapat ihatag sa mo. Kasamtangang gipahiluna sa tulo ka classroom sa Mambaling Elementary School ang 136 ka pamilya o di mo menos 500 ka mga individual nga nasunugan. Init kay ma'am. Kinahanglan big kuan ma'am kada mga electric fan, ceiling fan. Ya kada gabi ma'am daghang kay lamok. Isod kay may kato kay daghang kay lamok. Ug mangayo sa midtabang ng kuan makatukod mi sa amuang balay ba.
ginagmay lang. Oo. Then di na kami nang ngayog dad kong tabang nga mo lang makatukod mi sa mua ba. Oo. Kahimta na mo karon lisod kayo. Libreng food packs, mga beddings, bugas ug dilata ang giapud-apud sa DSWS ngadto sa mga nasunugan. Mipasalig pud ang maong buhatan og financial assistance nga ipanghatag ngadto sa mga apektadong pamilya. First jud nato nga immediate nga nahatag sa ilaha is kanang pack meals. So ni-provide ta og pack meals sa mga nasunugan as well as kaning evacuation nato area which is nakakuha pa jud tag 3 ka rooms nya nag-additional ta karon og another 3 para sa uban nga ganahan pa mo stay. After ana is ni-provide po si DSWS o kanang through DSWD og sa mga sleeping kits sa ilaha. As well as sa LSB ni-provide og kanang mga higdaanan para pud sa mga nay anak, nay bata og sa tigulang. Sa city is makadawat ang owner og 20,000 while si seller, renter naatay 10K. Unya ang absentee owner nato natagaan na po nato 5K as well as si lodger. Kauban si Rosemary Almen kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.